nakasuway na mo nag-vlog nga piso kol. Aw di na kol. Ay mas maayog surulon gani kol. Aw sunod na kol. Kini sa atong tirada karon kining butong ba. Ibna na to gamay tubig ba pero pa kondisyon ba. Good kini ngani oh. Lami kini ngani nga butong. Matik din testingan din na ang kol. Oy, natagak man nun. Pero good na kol. Ani butas mga bligya ni mama ba. Ani tas biko ba kay kini sure gini din matagak. Kana kaubo gid ang biko oy. Kuya, wag na akong limukol, oy. Tuwing adlaw kol, so good mo diha mga angkol. So ato tirada karon na mangita tag isnakunon ani be kay gikan ko nangahoy niya mo man ako nakita no. Ang lubi sa silingan aw kaubo niyo. Sa ni butong banig bagatungol naglibog gari unsa man niya. Atos ni bahugan ng mga alaga natong mga manok Bisaya be kay basig maihaw ra ni sunod ng mga adlaw. Dagko na ra ba ni? Aw basta kay makaubo magidang bahaw ni batos ni tagaan og bahog be. Atong bahogan ni nila aw na ibugas gamay og page dayon para ato lang gisagol ba para dili sa gayingon nga dugay ni mga dagko ni mga manuka ni. So pure gini sila mga Bisaya ang mga manuka ni mahibaw-an ni mo kay gagmay kay mga lawas ba kini piso kini ba yung bayong na kaubo gid ang bahaw ni kini may masurolo di ba madubo basta kay kaubo man gid ba good mo diha mga manuka mo kay pagpadako mo diha ina ta dire chill kay ta dire pinay-itsa ta diha pinasiplat-siplat sa kamera ba nga na mga angkol so mo ning mga kahuya mong gikuha no lubi man medyo kabuk-kabok na may hapit nya kuha na tan isang data na to no kay ato na ning buko ning lubihan na ba itsa na to be ay lang kay bisag maputol ato tudlo mapungkol jaw nya tane kay ato tiradahan na to ni plasta na to ni kamera be matik man dayon no vlog mo dayon ditsong piso Pach kay kagula pidatatanaw pas kamera mga angkol og dili mo dagko no karon makasurol yung angkol para makaubong bahaw ba to ra sa angkol nakasapatos man siguro ni sa angkol pinalingi-lingi pas babaw kay kusog gighangin dire karon sa amo ang lugar no siguro low pressure karon so pag-amping ng mga doolan ng mga low pressure no kay medyo kusog-kusog ring hangina na maskin dire sa Mindanao kusog ro napay piso sig bilabay nga siksik ag libo to kalmar kay sa angkol apilon man semento pagtigbas ay napila ko lang mapangag na kol so ato padulitan pero makita ninyo be dire ta dapita be plaster ta dire be tanawan nyo ko lang dugay man nagka-plastras ang kolo tirdahan na to na una dire gid pitch lubo to kung pag voice over na ko so nara ko sa gawas balay no kusuga na kay tingog ang mga gangis so kay hapon na kayo madunggan siguro ninyo nang nasa background nga hugi kasaba ang gangis so hapon na kay karon mga hapit na alas 6 unya medyo kusog-kusog ginang hangin pag gihapon karon so pagdi lang ninyo natanawan niyo sa angkolo kung unsa niya pagtirada pag abri ba kini ko ano ni kanang pinadugay-dugay ra ni nga trabaho ni so napay mas dali ra ani nga trabaho pero dugay-dugay lang ni sa angkol ninyo giapil-apil ba ginaingan na nga mga style ay so ito magayong simuda ni so kini siya dili ni kinawat gikan sa silingan ha so pinunitan na ko sa daan na hagbong rin mga so ni lubi ba ni unsa ba ni butong ba ni on bagatungol ba ni so wa pa ni nato ni bawa ni testinga nato ni pagtib karmi chichuya nato ni pahamisan ba palangan-langan lang para tos laas ba nga tong video karon ba so dugay kita maka-upload gyud tay mga content ani sunod sa nato content kana sunod kana na sa background sa butong ba mga manuka ug gapon na litsuno no pero ato sa napragkoon gamay para makaubog gid ang bahaw kul ba naunsa man murag nipilit man ang videohan naunsa man to videoha to ni kalit matog kabuang so shortcut na tanay tibtiba na to tura punsit ang tubig ako tanaw ni butong gigani siya pag abri nako goods gigay nga butong baga nasakto bitaw kaya ato din abrihan din kay pinainom din sa tubig din ba pachuchuyan pag ay dugaya pag makaabri ni tawhanan unsa naman ni pilit man po ni matay murag guba naman atong kamera siguro ni be garas magayo matay murag guba naman itong cellphone siguro bahala cellphone na ka basta kay mo inom ta ingana na mo inom sa angkolo kalmar kay na diha balag bugat kayo awan-awan na sa angkolo aha ugod kayo ugoy kaubo magidang sa boss butong ba pinaplastar pas angkolo mo mag nakasapatos magiging purma pinaplastar pa so ato gamit ng kamera day no so cellphone na yan panimanukan siguro manig patumatubang sa kamera vlogger manimanukan may mga masurulon inigdako timan-an ta manuka yawa ang kuldumtan man ang manok dehen ta nato na abrihan na to be itsa na to be pinaitsa gina siya pide pinabri-abri na to goods kina siya pinatigbas-tigbas na kung mag-abri giga ni butong relax na kapag kuan pa sure giga diha kay bisig makuha ni mo tudlo ba so karon madungog na ninyo sa background ang tingog sa kagabi no so madunggan na ninyo enjoy lang na ninyo no kay mao nang mga tingog diri sa probinsya basta magabi na narang butong medyo ang pikas anay mo magilakangan man is buwan no nya paksian sa angkol gamay dayon kay murag gigutom ni sa angkol kay sa kahoy dito sa pa ba behe ato ko na testingan kol be to ara king itan man dito so apil magbagol ay napila bagol kol di na madaan matik din may pinaplaster na para goods kina ba pinakutsara-kutsara din ato din lugiton dayon hawan-hawana na to ni mga bunot-bunot bagay para goods kayo iniglugit na to humok ra kay na siya kol kalmar kay diha di na to pilon bagol kay medyo pait ng bagol kana ra mga uno dato pilon be pinakutsara-kutsara ra na diha ingan ra gud mga tirada simple ra kang snack gud sa pobre ba punitan na nes dandan okay ra dili ra mag-uol lang tag iyas lubi ani kay nananghid naman ko sa punuan ya naraw paksian na to na testingan be
Grabe angkol, pinapanukad pang gid. Naong palang dasang kolong rag kumakaon ng mga pakita pas kamera ba trohe kanu kol king 80 di akol. Grabe guys ang kolo. Turag utruhan kaduhaan man kol. Bahin ni parang manokol kay looy pud itsahan na turag gamay be kung kanon ba niya be. Kan ano kay imrang bahay no kay masurulon ka na kunig dako. Tora, hagbong man kol. Okay na kol. Human kol. Okay ra na kol goods ra kay nakaon direct tiwas kol. So kaya to video karon dinalian kini no. Karon nga adlaw nga gihimo karon hapon ya karon mga alas 6 na ko gi voice over gi edit na ko so upload pag ginato ni karon ni human diretso na ni kay wa mo tay content dugay-dugay na to i-upload na ano on dinlian kini nga videohan so pasalamat gyapon ko sa maglantaw no. Labi na ako content no mga kaon ro man pasagdian lang ganin sa angkol kay moro may mahimo so salamat gyapon kay sa mga nagsuporta no bisag dili kay nindot atong mga content so padayon ang gyapon nga nagtan-aw so goods kay mo padayon gyapon na sa angkol kaon no di na siya pulupi no goods kuno kayo goods kay na ko kusugan na sa hangin dire madunggan na siguro ninyo tungod sa kusog sa hangin pero pinadlanto-lantaw na sa angkol kalmar nga pinasipat baga bisag na yung mga tao mo agi bitaw wa na tay kahatag so ang pikas na tanaw na tanong pikas no at gilikangan man is buwan nipis makaigunod pero goods ra kanap sa angkol pero lingo mas angkol kuwang kung may snack mangita ta dere bes buligya ba ay buligya sa mama snack kung sa manay gulaman nga bago man ang imbento siguro so dire kay murag organic kini din hebe kini organic ni pang kuan pang Nobyembre ni biko kini goods kini to ni paksian isa kini na mahimok ndi tura nakadoong ng britso mahatik mas angkol tura ingana ni kinananas biko kula goods kini sa angkol pinakon-kaon na diha pinatalantaw ra na ba murag maayo man kaon ni angkol niya so siguro sunod na po siguro ta magkita no kay murag mukhaon din ito siguro sa angkol so napapadiha relax ra ka napapadiha kapag gabas ra nas kahoy so magkita lang ta sunod na pod video no bye bye. Ayaw sa daigol kay magpakitang gila sa daigol magbugha ra no dapat tay pakita ninyo nga clip tambukan na gis angkol magpaniwang ra ko sunod ay mag-challenge ra og 30 days kina murag tambok na gigi ko bugat na gigi ko ba murag panghibiwit na kayo kini isa ka goto be ato na birahan kun nato na be pinabugha-bugha na sa angkol so mo na itong ending sa tong video pinamping-amping tapos sa magbuga naunsa lang puning kamera na to be mangita tag okay na be kini anay murag ani dapit og goods ngani ni hampak naman dito so naunsa ba itong kamera sa tong cellphone ay murag wa may condition pinahampak na sa angkolo pero pina-chill naglambos kay medyo gubukabong ang tora buak buyawas angkolo pinakalma-kalmar tani pinabuga pinainga na ra nga hampak ba kalmar kinada humok ram kini bughaon kay kalmar kay angkolo naka-snack na gudaan una snack ay hada yon bugha di ba nga na mga para kondisyon kay ba bunal ko no tro ko ba wa makadot ko trohi ko pakita ba nga gilas day mo mga muscle de kol wa man kaduha na kanay siguro buak na nakol agi wa magyapon ko trohe lagod laas kol kay para mahuman na nitong video kay taas na ako may gikapoy mo naglantaw kol so undangin na nakol be iundang risan kol goods kuno kaya so dire lang tataman bye bye.